Ayos paksit na po datong tinuwa sa madag-umon nga panahon. Di matabas-tabas, namituon na sa datong tinuwa tungod sa kalabas. Di asa da inununan niya grabing pagkalami grabe makadaghigop sa mga singkawng sabaw sa tinuwa. Grabing pagkaayusa. Wa na kahibaw, purte na dahing tinuktok sa manok sa kanon. Ano naman ako doon? Ano nakabantay na? Kumaka na kanon natin. Kurot niya pong kanuna. Huwag ipasaylo. Wa na dagang pasundayag. Di napunta, sugdan na nato, kay naglain-lain man ang panahon, daan pa sa ning gahapon, kasigi lag-uwan, maong arita diri sa kadagatan, mangitag matukob, sakto sa kayo kay may balik ng hunas sa buntag, mamingwit usa ta para makahigop tag sabaw sa tinuwa, ug atualan sa desir sa inyuha, kaning makatunok sa kadagatan nya grabeng pagkasakita, mao to siya gitawag sa amuha og dapag, ambot ug usay tawag ato sa inyuha, basta lapat to sa tuyom ug matunok ka, grabe gid pagkasakita. Wa na dagang pasundayag, itsahan din nas usa ka singgawng delargo, nya tuwa pong usa ka singgawng dito dapita, nagpatong sa bato ug pila ka minuto, dira nakakuha ng usa ka singgawng. Unsa man isda Amon siya gitawag og kaong-kaong, paksit, kisi-kisi. Atuan nang isipti sa atong sudlanan. Di na pod, gikan ana sagbalik ang usa ka singgaw. Grabing pagkasurti ha. Nakatiming gid batong ato ang ipatungan daghang manukob, porting pagkaiyosa. Nakapagpunta diri isda ang manlabok. Murag manok, daghan po kanig tunok ng isda. Kuyaw po kayo makalabok. Amo na siya gitawag og laong sa amuha. Nasay pagkasimipabo ba? Nagbukad iyang pako. Dili gyud ko kumbensaan diri sa kadagatan, kay daghan kayo makatunok. Nakapag sa diri isda nga tiki-tiki. Bisag unsa na laingan sa isda diri sa kadagatan. Mura man sa tag makahimang-himang, pero kakuha man gyapon usa ka singgaw Gasigi man siya kakan-an. Aw paksit dira tong kuha. Higop gyud turog sabaw sa tinuwa ani nga grabeng pagkaayosa. Lahi ra gyud kayo basta ang isda nga labas. Mamituon gyud ang pagkaayo ihang sabaw. Grabe gyud pagkalamia sa tinuwa ani. Di matabas-tabas, gasigi lagbira ang usa ka singgaw Basta kamao lang gyud kani panagata. Daghan jud kang makuha nga isda. Ang pagsanit ra manggulisod ani. Inigday kaon sa isda. Autig na po ng usa ka singgawong diha. Tig video ba? Turang ubang singgawong nanuon na sa tuwa. Ubay-ubay gyud ni ra tuang matuwa. Damo mabuti. Yun ako ako. Nabuang nga lagi ba ang usa lagi ka. Ang usa ka ikaw ko ba nasabot ra sasang? Di po na matabas-tabas ang usa ka singgaw. Grabing pagkabuyunasa. Sa usa ka taga, duha ka buk isda mi kaon. Grabing pagkaayusa. Ug miduol na po ang usa ka singgaw sa tuwa. Atong tanawon niyang kuha og daghan ba? Kuha chik. Kuha chik. Saan kuha? Sinilaw? Tay. Suwa gid. Ubay-ubay gyud tag makuha. Makatinuwag gyud tanig makainununan. Grabe sa usa ka singgaw way puwas ang tukob sa iya ha. Porteng pagkaayusa. Las itsa na lang na sa usa ka singgaw. Kay wala na tay kapaon. Matik batsin na ta. Mudunggo na ta sa daplin. Og dira tanan atong kuha. Atong tanawon. Asos di matabas-tabas. Porteng pagkaayusa. Siguro yun ang tinuwa. Labas pa kayo na Kay nakisi-kisi pa. Kanig yung isda sa bato mo lami po kayo sa tinuwa. Nya labaw na sa inununan. Wa na dagang pasundayag mo balik na diri sa tuang longga. Ato na ni pamunito na tong mga kuha. Pagkahuman ato na dayong limpyuhan. Kay mintras wala pa iwan. Gihalingan na po na sa usa ka singgawong dalargo. Mintras nagbayo pang tempo, nya paghuman natong limpyo, ato na dayon ni isod sa kaldero, unahon ta ni atong para inununan, unya kaning dagko natong nga kuha, amo ni para sa tong tinuwa, butangan na dayon tanig mga materyales atong para inununan, nya pagkahuman ato na dayon ang timplahan, asinan dag usa ka hakop, paksit, matik pagkahuman ato na nang itak-ang, ato sa nang takuban para dali mo bukal, ato nang dabdaban, adera pagbukal, ato sa nang butangan og idibol ya gamay, para ayos kayong sabaw ba. Ingon ana man gud mi diri sa amuha basta mag-inununan, ayos kayo ba basta butangan og idibol, ato sa nang butangan og patis para maglubog-lubog iyang sabaw ba. Okay daog pabutol lang tarang bubas-ubas. Adera ato na nang gihaon di largo, og ato na ni puli ato para tinuwa, kay grabe na pagusla ato sa nang ilunodan ato mga materyales para maitos inig bukal ba, pangpahumot man sa atong tinuwa. Okay daog ato sa na-i-check atong inununan, ug ayos ba? Adera di matabas-tabas. Grabing pagkalamia, guba gyud imong diet ining sudana, di gyud na masugot og di maburot ang pabawnan usa mo undang. Porte na mga luyaha sa mga singgaw, nakatog na usa ka singgaw nga nag-akba sa motor, duka na ugusla na kayog mga naw. Adera pagbukal, wa na dagang pasundayag, ato na ni ilunod itong mga isda, kay nagsagol lang gibati sa mga singgaw, kaduka og kagusla. Nagsukal-sukal ang sabaw, hapit mo awas. Tagbaw kitag hinigupay ni ron. Awan na magyuna sabaw may importante. Di sad ka matagbaw sarap na sa unod. Kay daghan kayo tag ituwa. Matik pag human natong timpla. Ato na nang gihaon dayon. Asos namituon ang sabaw pag-ayo. Di matabas-tabas. Grabing pagkaayosa sa tong tinuwa. Bilami Pagdana mo dagpatan kay ato ang taksan, wa na dagang pasundayag, ato na ni hukaron itong bahaw nga mais, kanimo mang iparis, bahaw ba? Atay tang. Hapit pa yun takilid, pero layo ra. Dera, naplastar ng tanan, wa na dagang pasundayag, ato sa ning tukbon. Habab. Habab. Namas jaw nga unta kay murag grabe nang gutom magyud.
Saan ni? Udto naman eh. Kamahaw pa ni. Aron pa ni udto. Sinuwa na po. Naman lang. Itong kuhan, piningwitan. Sabah sa piningwitan. Yan. Gunan ba? Ano? Sabaw, sabaw. Sabaw. So, oh, sabaw. Yeah. Ano? Ba? Sabi ng manok. Oh! Bangon. Kubangon. Oh, ano naman ako gulo? Ano mo nakabantay na? Magkamak ka na kanon natin. Na magbugaw, nanay na ito sa baw na na. Sana. Oh, nagdagtong. Yung una mga sigaw. Upid labas. Tama no. Grabe ka na. Pantabis sukat mga manok. Mga sirok. Nang. Bumba na. Apa sih ba? Masam na. Uy, tara. Uy. Grabe. Kamu sa bawan na mo mo. Anak mo manok din. Layak yan, dami yan. Nilog man. Lunos ta, maglunos din mga manok. Ini gue pulang yuk. Nah, buah. Bublatan. Cek. Ada. Ablok.